section sa baba. Kung nag-enjoy ka sa video na to, huwag kalimutang i-share sa iba. At Amen. Salamat sa Dios. So nabatay na katulad igsuon atong gilantaw nga video. So zero gamay ra ka igsuon ang yang person nga makasurvive. Salamat sa Dios nga ato nakita nga nakasurvive gid siya. Amen. So sama sa gibasa nato sa Book of Mark, adunay usa ka babae igsuon nga nagbalatian. Sulod sa 12 ka tuig, nag-antos siya. Dato ni nga bay, naghagkwarta. Rumatod pa sa Biblia, ang babae igsuon nagbalik-balik sa mga doktor nang nagpatambal. Pero wala siya maayo. Nahurot ang iyang mga salapi, nahurot ang iyang kabtangan. Iman o gani nawad-an sa paglaom nga kini siya maayo sa iyang ginatawag nga balatian. Pero karong buntaga igsuon, susama sa video nga itong gilantaw, gamay ra kayong porosyento nga siya mabuhi. Amen. Sulod sa 2 ka adlaw nga siya igsuon na trap dito sa lugar sa Zimbabwe, usa tong lugar igsuon sa Africa nga walay makatabang sa iyaha. Pero salamat nga wa siya mo surrender. Karong buntaga igsuon sa mga problema nga niya sa tong kinabuhi, ayaw surrender kay nay Dios nga tong kauban. Atong palakpakan ng Dios. So magwali karong buntaga igsuon, amen, ang pagtuo may susi sa milagro. Kasi gusto milagruhan sa Dios. Amen? Dili makamove, dili makahimo, og mga milagro ang Ginoo sa kinabuhi sa tao kung wa say pagtuo. Pastor, na ako'y pagtuo. Pero dili enough nga moingon ka na ako'y pagtuo. Kinahanglan ang pagtuo nga naa sa imong kinabuhi ana kay himuon nga action. Ang Bible nag-ingon sa Santiago, ang pagtuo nga way buhat, patay. Amen? Gusto ka nga ang Dios mo milagro sa kinabuhi nimo, kinahanglan muliho ka, mu action ka. Unsay buhaton nimo? Susama si mong gibuhat karon, amen, nangalagad ka, misimba ka. Usa ka na ka-action sa imong pagtuo nga kanang butang nga igsuon makatabang unya sa imong kinabuhi. Amen? Sa gibasa nato nga text sa Book of Mark, ang babae igsuon nga nagsakit sulod sa 12 ka tuig, kung imong lantawon ang ilang balaod kaniadto, dili pwede mo gawas. Amen, kung ikaw nay balatian. No? Dili ka pwede mo gawas imong balay kung nakay gibati nga di maayo. Pero matud pa ning babayhana, siya nakadungog nga si Jesus Christ moagi atong dapita. Amen. Og siya na ning kamot. Og wala siya naminaw sa iyang mga kaubanan sa balay, wala siya naminaw sa mga tao. Amen nga ayaw gawas kay dili pwede, bawal. Pero matud pa niya siyang unahuna, mo gawas ko kay naay Ginoo. Na si Jesus, amen, moagi. Og matud pa sa gibasa nato. Okay? Ingon diri igsuon sa verse 27, nakadungog siya may tungod kang Jesus, busa misuot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus. Okay? Mikamang kining babay paduol ngadto kang Jesus Christ. Wala niya gibali igsuon ang mga istorya siya makaubanan sa balay, sa mga tao, oy dili pwede mo gawas. Bawal. Pero siyang unahuna mo gawas ko. Amen. Hallelujah. Salamat sa Dios nga wa ka naminaw. Sa mga pagalgal, sa mga silingan, ayaw simba. Karon igsuon, misimba ka. Sultian ta ka, bulahan ka. Amen. Na milagrong buhaton ng Dios tungod ikaw na ipagtuo. Tungod sa mong pagtuo, misimba ka. Amen. Makimatag amen. Misimba ka, nangalagad ka sa Ginoo, tungod kay nagtuo ka, ang Dios nga imong giadtuan, Dios nga buhi, Dios nga wala mausab. Hebrews 13:8. Amen. No? Ingon dia igsoon sa Hebrews 13:8, Jesus Christ is the same, yesterday, today, and forever. Amen. Hangtod sa kahangturan, wa mausab ang atong Dios. Muna kung nakay pagtuo karong buntaga, dasigon ko ikaw na milagrong may tabo sa mong kinabuhi. Amen. Talantawa igsuon, hinuktok
ang babae nga sulod sa 12 ka tuig. 12 years. Nagantos. Amen. Way pagkaayo. No? Grabe. Dagan siya kwarta, dato siya, pero matud pa sa Bible igsuon, amen, nahurot. Gitambalan siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang iyang salapi, apan wala gayud, muarang-arang iyang kahimtang. Mi grabe na hinuon kini. Imbes ka nagpatambal, mi grabe hinuon. Og nahurot pagyud, ang pinaka-worst, nahurot pagyud iyang kabtangan. Hopeless, way paglaom na. Amen. Uban siyang mga kaubanan sa panimalay, uban siyang mga kasilinganan, ang mga tao ay laing ginasulti, wa na kay paglaom. Pero sa kaadlaw ni ana, siya nakadungog, may tungod kang Jesus, siya na nakabaton og paglaom. Nang lingbasog, migawa silang balay, og yang ginanyang kaugalingon, kung mahikapan ko ang biste, ang sidsid sa biste ni Jesus, mamaayo gayud ako. Kanindot aning bayhana. Nagkaroon siya positibong una-una. Nga sa Ginoo anay buhaton, sa Ginoo nay milagrong mahitabo sa tao, nga nay pagtuo, makimatag amen. Hallelujah. Imagine na igsuon 12 ka tuig. Way undang. No? Di ka mahuplas igsuon, hurot ang kwarta. Amen. Mawadaan kag kadasig. Amen, tungod nga naman, kay ang mga kauban nimo, way laing ginasulti, mamatay na ka, wa na kay paglaom. Muna karong buntaga, igsuon, ikaw mismo ang mudasig si mong kaugalingon. Sulti mong kaugalingon, na'y Ginoo, na'y Dios nga buhi, nga pwedeng mo milagro sa kong kinabuhi. Amen. Kung imong kaubanan, imong mga silingan, mga kailag paryente, wala magadasig sa imo paning kamot. Kung wala sa nagahimo ana, ikaw mismo mudasig sa imong kaugalingon, ignay imong kaugalingon, nay Dios nga wala matulog, nay Dios nga dili magpasagad, nay Dios nga buhi nga anda mo milagro sa matag usa kanato. Atong palakpakan ng atong Dios. Matud pa igsuon sa 1 Corinthians, walk by faith, not by sight. Walk by faith. Wala ta makakita kinsa si Jesus Christ. In person, igsoon, wala to sa makita. Unsay hulagway. Ayaw lang tawa ito, higsoon, kung kana makita nimo sa krus, muna hulagway ni Jesus. Ayaw na, kawa kita, unsay hulagway ni Jesus. Mabitaw, wa tayo makita sa tong simbahan. Nga na'y nagdupa. Amen. Hallelujah. Pero nakanindot karong buntaga, ang Dios nga tong galagaran, Dios nga buhi. Dios igsuon, hallelujah, nga mumilagro, Dios nga nay paglaom, nga mutabang sa matag usa. Ang tao kung walay pagtuo sa Ginoo, dili gyud siya makasinati og milagro nga gikan sa Dios. Nay mga tao nagtuo, pero walay action nilang ginahimo. Usbon ko, Book of Santiago or Book of James, nag-ingon, ang pagtuo nga way buhat, patay. Amen? Kung ang pagtuo nga naa sa imong kinabuhi karong buntaga, amen, ubani ka nagbuhat. Amen. Unsay buhat? Pangalagad sa Dios. Amen. Usbon ko, ang tao ngay pagtuo sa Ginoo dili gyud siya makasinati. Susama sa video nga tong gilantaw. No? Gamay ra kayong porsyento nga siya mabuhi. Pero wa gyud siya mo surrender. Ayog surrender. Nay Ginoo. Amen. Nay Ginoo, amen, nga nakakita. Ang Bible nag-ingon, nagdasig sa matag kaigsuunan. Ingon siya, sangpita ako og tubagon ko kayo ikaw. Nabasahan ba ni mo na sa Biblia? Amen. Asa man ni mo na mabasa igsuon? Sa Jeremias. Asa man sa Jeremias, sa 33 verse 3. Ang telephone number sa tong Ginoo, tulo lang ka numero. Amen. 333 ang number sa tong Ginoo. Ingon siya, sangpita ako og tubagon ko gayud ikaw. Og ipakita ko kanimo ang mga kahibulungan, wala pa nimo mahisayri, sukad masukad. Apan ang pangutana, imo ba nang gibuhat?
Susama ning babayhana, iman, iyang gihimo, naning kamot siya, nga musulod, o muadto sa kilid na Jesus. Wa sa mahadlok, balag matamakan ko, balag badlungon ko, balag kasaban ko nila, di ko manungbaling, ang ako lang, makahikap ko sa sidsid na Jesus, ug mamaayo ko sa kong sakit. Tinuod man, naayo siya. Kung siya nagpadala sa iyang mga kaubanan, ayaw gawas ha? Kung nagpadala siya sa silang mga kasilinganan, bawal mo gawas. Di gid siya makasinatig milagro. Karon, kung ikaw magpadala, amen, sa imong kinsa man diha ikso mo pugong kanimo, di gyud ka makasinatig milagro sa Ginoo. Pero kung ikaw maningkamot, muadto ko sa simbahan, muduol ko sa Ginoo, akong igagarantiya nimo ang Dios mo milagro. Amen. Dili man siguro karon apan si mong gibuhat nga tikang, si mong gihimo nga aksyon, ang Ginoo wa gyud igsuon malimot ni ana. Kisa nakadto igsuon ang Ginoo di malimot. Ang mga tao igsuon malimot. Ang ato mga pastor malimot. Pero ang Ginoo never igsuon malimot. Nabasahan ba niyo na sa Biblia? Amen. Ang Ginoo di malimot. Atong basahan pero motuot ta. Biblia man igsuon ang atong basihanan. Ingon dia igsuon sa Hebro. Okay? Hebro chapter 6 verse 10. Ang pulong sa Dios nagkanayon. Ang Dios makiangayon. Dili siya malimot sa inyong gibuhat or nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang o sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Dili malimot ang Ginoo. Amen. Wala karong buntaga, dasiga imong kaugalingon, nga ako maning kamot, motuo, og mga lagad, kay nay milagrong buhaton ang Dios. Amen. Hallelujah. Matthew chapter 8. Kung sa giingon sa pulong sa Dios. Matthew chapter 8. Okay, atong paminaw ang pulong sa Ginoo. Matthew chapter 8 verse 23 to 27. Misakay sa Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga unos ug nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini malunod apan natulog sa Jesus. Miduol kaniya ang mga tinun-an o gipukaw siya. Ginoo tabang, malunod na ta. In 26, sa Jesus mitubag, nganong nangahadlok man mo kaayo, pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya, mibangon siya o gibadlong niya ang hangin o ang mga balod o mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan o mingon sila. Unsa bagyod ay kining tawhana, nga bisan ang hangin o mga balod, mupatuo man kaniya. Amen. Nay mga huros bagyo mudangat sa kinabuhi nato. Sometimes igsuon, hallelujah, amen, no? Dili na ta igsuon, hallelujah, mo tuo Ginoo. Susama ni mga tawhana, nakasinati silang bagyo. Problema, silang kinabuhi. Miduol sila kang Jesus. Ginoo tabang. Ingon sa Jesus, pagagamay siyang pagtuo. Amen? Muna karong buntaga, ang pagtuo may susi sa milagro. O milagro ang Dios. Amen? Hebrews chapter 11 verse 1, walay makapahimuot sa Dios gawas sa pagtuo. Kuna importante ang pagtuo nato mga Kristohanon. Importante ka nato nga kita, amen, tinuod ang atong pagtuo sa Dios. Matthew chapter 14, amen, verse 22. Okay? Matthew chapter 14. Ingon niya sa verse 22, human niini gipasakay na Jesus sa sakayan ang mga tinun-an o gipangunas niya ngadto sa tabok sa lanaw samtang iyang gipalakaw ang mga tao. Mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron magampo. Og sa pagkagabi na sa Jesus dito paghihapon nag-inusara. Natong tungura ang sakayan dito na sa laod. Gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. In 25, nanang pagkakadlawon, si Jesus miapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig. In verse 26, sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nang hadlok kayo sila og naninggit multo. In 27, sa Jesus mingon kanila, ayaw ka mo kahadlok, ako kini.
Unya si Pedro miingon, Ginoo kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nga na kanimo. Kini man gud si Pedro sigurista. Di gud mo tuo ba? Muna ingon siya, kung ikaw kana Ginoo palakta ko. Ingon sa Jesus sa 28, unya si Pedro, unya mingon si Pedro, miingon, Ginoo. Okay? Kung ikaw kana palakta ako sa tubig nga na kanimo. Ingon ang 29, dali nga ri, mitubag sa Jesus, busa mikawa si Pedro sa sakayan og milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya og misugod pagkaunlod. Busa misinggit siya, Ginoo, luwas sa ako. In 31, diha, gikuptan siya ni Jesus og gibira og mingon sa Jesus kaniya, pagkagamay si mong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Si Peter igsuon, siya ra ang nakalakaw. Sa 12 ka disipulo ni Jesus Christ, si Peter ang nakalakaw sa tubig. Amen. Pero sa gibasa nato, sa dihang iyang napansin ang mga balod, ang mga hangin, hinay-hinay siyang naunlod. Amen. Sa atong kinabuhi igsuon, naghulagway kini, sa atong pagpangalagad sa Dios, ginaubananta sa Ginoo, pero usahay man igsuon ang atong mga mata, atong ginafokus sa atong mga problema. O ginayhinay na unlod, hangtod na unlod na gyud og wala gyud ang alagad sa Ginoo. Unsa ingon ni Jesus kang Pedro, pagkagamay si mong pagtuo, nganong nagduwa-duha ka man. Amen. Karong buntaga balikon ko, dasigon ko ikaw. Ang pagtuo may susi sa milagro. Marcos kapitulo 6, 1 hangtod sa 6. Mark chapter 6. Sa Jesus may biya nitong dapita og may pauli sa iyang lungsod. Og mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Nanang adlaw ipagpapahulay, miadto siya sa sinagoga og nanudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao dito. Sa ilang pagkadungog kaniya nahibulog silang tanan. Busa nangutana sila. Diin man niya gikan o diin man niya hikatuni kining tanan. Unya unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya o giunsa man niya paghimog mga milagro. In verse 3. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria og igsuon ni Santiago, ni Jose, og ni Judas og ni Simon? Dili ba ang iya mga igsuong babae ani aman dinhi magpuyo? Tungod nini wala mo taod kaniya ang mga tao. In verse 4. Og mingon sa Jesus kanila, ang propeta gitaod sa tanang dapit gawas lang sa iyang kaugalingong lungsod, mga kadugo og banay. In verse 5. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa paghikap nitong pipila ka masakiton og sa pag-ayo kanila. In verse 6, matud pa niya, natingala siya sa pagkawala nilay pagtuo. Siyang kaugalingon nga lugar, amen, dili tanan nga nagtuo sa iya. Dili tanan sa kalibutan nagtuo kang Jesus. Munang ang tao, dili makasinatig milagro, dili sila makabaton o kabag-uhan, dili sila makaangkon sa kagawasan nga naman, di man sila mutuo kang Jesus. Amen? Hallelujah. Importante sa kinabuhi, ang ginatawag igsuon nga genuine faith. Mga batag, amen. Naba ba kay pagtuo sa Ginoo karong panahon na? Kada bang pagtuo nga naa si mong kinabuhi karong panahon na, tinuod na? Or faith? Amen? Hallelujah. Aron makahimo og milagro ang Ginoo sa atong matag usa or atong kinabuhi, susama sa tong gibasa nga teksto, ang babae nag-anto sulod sa 12 ka tuig. No? Aron makasinati tag milagro sa Dios, iman buhaton nato ang samang sa gibuhat aning babae nga nagsakit sulod sa 12 ka tuig. Ayaw paminawa sila. Tanawa bitaw makaigsuon nato ginapaminaw nila. Ay nagsimba oy magapoy pulos. Tanawa. Di gyud sila makasinatig milagro sa Ginoo sa tinuod lang. Pero ikaw nga nagpadayon, nga ikaw, hallelujah, nga wala magpapugong, wala naminaw sa mga tao, wala naminaw sa mga paryente, ikaw makasinati og milagro sa tumbuhi nga Dios. Palakpakan nato sa Jesus. Amen. Ayaw paminawa ang sulsul.
Paminawa unsa gipitik si mong dugan. Gusto kong mangalagad, gusto kong musimba. Amen. Ug makasinati kag milagro. Unsa man imong gipangayo sa Dios. Amen. No? Tubagon ka. Luwason unta ni akong pamilya, luwason unta ni akong bana, luwason unta kini akong mga paryente. Kana mahitabo, kana igsoon. Mahitabo na, ano man, nagtuo ka sa Ginoo. Kini akong sakit, ayuhon niya. Kana buhato na sa Ginoo. Isa nagtuo. Ang matag-usa nato natay mga sakit, natay balatian. Amen. And I believe, church, karong buntaga, ang Dios nga tong galagaran, dili patay nga Dios. Sabtan ba ito, igsuon? Ang Ginoo nga tong ginasimba, ang Ginoo tong gihalaran, ang Ginoo nga tong ginadaig, amen, buhi siya. Munang nako ikagarantiya kanimo karong buntaga nga ang Ginoo nga tong ginasimba, ang Jesus nga akong ginawali, mo milagro si mong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Matthew chapter 11, igsuon verse 1 to 6. Okay? Matthew chapter 11, human paimangnuin na Jesus ang iyang mga, human paimangnuin na Jesus ang iyang napulog duha ka tinunan, mibiya siya itong napita o miato sa mga kasilinganan, lungsod aron pagtudlo o pagwali. Sa pagdungog ni Juan nga magbubunyag, nga dito sa bilangguan may tungod sa gihimo ni Kristo, gipadto niya ang pipila sa iyang mga tinunan ngadto kang Jesus. Og nangutana sila kaniya, sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga muanhi og magpaabot pa ba kami glain? Ingon ang verse 4. Sa Jesus mitubag, pamauli kamo og suginli si Juan sa inyong nalungog kung nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon na nga ayo, ang mga bungol na kadungog, ang mga minatay na banhaw, o ang maayong balita, gisangyaw ngadto sa mga kabos. In verse 6, bulahan katong wala magduwa-duha kanako. Ingon sa Jesus. Bulahan ang tao nga way duwa-duha, way pagduwa-duha, nga sa Jesus makapamuhat, sa Jesus makamilagro sa matag-usa nato. Babag man guna igsuon ka na magduwa-duha ka? Babag, igsuon, hallelujah, og dili makamove ang gahom sa Dios sa atong kinabuhi kung magduwa-duha ka. Aron makamove ang gahom sa Ginoo, pag-usa-usa ra. Amen. Hallelujah, pagduwa-duha. Ang Ginoo, hallelujah, makamove sa imong kinabuhi kung nakay genuine faith. Amen. Hallelujah. Mana karong buntaga igsuon, amen, makadasig, no? Ang istorya ning babayhana. Ang istorya ning babayhana, mo na istorya sa mong kinabuhi karong buntaga. Dugay ka na nagantos si mong banimalay, dugay ka nagantos si mong pamilya, si mong bana, kano sa pamagyud ni luwason sa Ginoo. Kano sa pamagyud ni kambihon iyang kinabuhi, ayag undang sa pagpangalagad. Amen ba? Wa magyud maluwas sa kong bana, oy undang na lang ko, ayaw. Di yuwa kitag milagro niya. Tanawa kong asawa, wa mo undang. Amen? Kauban ako igsuon, botelya sa Red Horse. Mabuntagan ko ng downtown igsuon, anong Bonifacio. Magduog pa ko sa kong suka usahay. Pero praise be to God, ang Diyos maayo. Atong palakpakan ang Ginoo. Amen. Muna ang susi. Amen? Faith is a key of miracle. Gusto kag milagro? Tuuhi ang Ginoo. Ayaw tuuhi imong silingan. Ay, wagi may tabo nimo si kag simba diha. Wagi may tabo nimo. Wagi milagro. Amen? Mabitan na tabo sa makaubanan ng igsuon. Asa man sila? Mas gituuhan nila igsuon ang mga tao kaysa pulong sa Ginoo. Mas ilang gituuhan ilang silingan kaysa tong pastor. Amen ba? Magay pulos mo simba ka diya eh. Kamu-kamu na magkamoy pa yung dagway. Hallelujah. Di pa wana, magkambyo mo. Amen. Hallelujah. Muna igsuon, ang milagro may tawo kung ikaw mutuo.
Okay? Ang pagtuo mo'y susi sa milagro sa Dios. Amen. Mark chapter 5, sa gibasa nato igsuon sa tong text, in verse 34. Okay? Ingon sa Jesus igsuon sa babay. Ingon siya sa verse 34, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Wala mingon sa Jesus aning babayahan na, anak, naayo ka tungod sa imong relihiyon. Anak, naayo ka tungod kay nagministry ka. Ingon sa Jesus, anak, naayo ka tungod kay nakay pagtuo. Amen. Milagruhan ka sa Ginoo. Kung mutuo lang ka. Amen. Muuswag ka kung mutuo ka sa Ginoo. Mulampos ka sa imong pangandoy kung mutuo ka, ngatabangan ka sa Ginoo. Makimatag, amen. Tig mo ingon kag ambot lang ka, pastor. Wa gyud may tabo igsuon. Amen. Kisa nagtuo nga kamo mga batanon makalampos og eskwela. Amen. Hallelujah. Nga kamong mga batanon makaangkon mo maayong kinabuhion niya sa madamlag igsuon. Ay plano ang Dios. Ayaw tuoy ang plano sa mong silingan. Paninda lang dito kamatis. Ang plano sa Ginoo panindag apple. Amen. Hallelujah. Pagkatawa lang tamo igsoon, seryoso kay mo. Hallelujah. Amen. No? Ingon sa Jesus, anak. Amen, no? Anak, pauli nga malinawon kay dili ka na magantos. Hallelujah. Kamaayo sa Ginoo. Anak, naayo ka tungod kay ikaw. No? Nakay reliyon. Wa maghisgot si Jesus og reliyon. Ang gisgutan ni Jesus ang pagtuo nato. Amen. Walk by faith, not by sight. No? Pangalagad sa Ginoo, pinagis pagtuo. Ayaw pangalagad sa Ginoo base sa makita nato. Nga naman, kay kung basihan nato atong makita ay mga dagma gyud ta. Amen? Hallelujah. Matthew chapter 8. Okay? Matthew chapter 8. Verse 5 to 13. Okay. Paminawa igsuon sa giingon din ha. Sa pagsulod na Jesus sa Capernaum, gitagbo siya sa usa ka kapitan sa kasundalohang Romanhon nga nagpakiluoy, Sir, ang akong sulugoon atua sa akong balay, naghigda. Dili makalihok og nagantos pag-ayo. Sa Jesus miingon, muadto ako og ayuhon ko siya. No, timan ni ingon si Jesus. Muadto ako og ayuhon ko siya. Ang opisyal mitubag ayaw lag pag-adto, sir. Kay dili ako angay nga mupadayon kanimo sa akong balay. Isulti lang og mamaayo na ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labang mga opisyal ug duaduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung sugoon nako ang usa kanila sa paglakaw, mulakaw siya ug kung tawgon nako ang usa, muduol siya ug kung sugoon ko ang akong ulipon sa pagbuhat sa bisan unsa, motuman siya. In verse 10, natingala sa Jesus sa iyang pagkabati nini og miingon siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya. Sultihan ko kamo nga bisan dinhi sa Israel, wala pa ako'y nakitang tawo nga dunay pagtuo nga sama kadako niini. Hinumdumi kini daghan ang mga bot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob dito sa gingharian sa langit. In verse 12, apan sila nga mauuntay makaambit diya sa gingharian itambog Ginoon ngadto sa kangitngitan diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon. Og mingon sa Jesus sa opisyal, pauli sa inyo ug mahitabo ang imong gituuhan. O ang sulugoon sa opisyal na ayo ni atong taknaa. Amen. Ang usa ka opisyal nagpakiluoy kan Jesus. Ayuha ang akong sulugoon. Nagsakit siya. Ingon si Jesus, adto ta siyang balay. Ingon ang opisyal ayaw lag adto, isulti lang. Amen. Naayo siya.
Nagmilagro ang Dios. Amen. Sa taong naipagtuo, sa tao, hallelujah, amen, ngayang kasing-kasing nagdepende sa Dios. Dili mo milagro ang Dios sa tao, kung yung kasing-kasing nagdepende siya mga silingan. Dili mo tabang ang Dios sa imuha. Amen. Kung ikaw nagdepende sa mga tao, pagdepende sa Dios, ug tabangan ka niya, atong palakpakan ang Dios. Amen. Hallelujah. Kabalo ko igsuon nga ikaw nagkinagmilagro sa Dios. Ug andam ang Dios, hallelujah, mo milagro. Ang gipaabot lang sa Dios igsuon, hallelujah, nga ikaw mo abantig-tikang paduol sa iya. Amen. Ayaw igsoon gamitin mong tiil nga ikaw igsoon mo atras palayo sa iya. Apan gamita nga mutikang ka paabante. Amen. O ikaw milagruhan sa Dios. Hallelujah. Wala ang source of blessing. Wala ang source igsuon sa tong kinabuhi kundi ang Dios lang. Okay? Wala ang igsuon. Sa Book of Daniel karong buntaga igsuon ako igagarantiya nimo nga ang Dios mumilagro gyud. Mutabang gyud ang Ginoo. Kisa nakabasa igsuon sa life ni Daniel igsuon. Kisa na sa pastor. Ito'y mo silingan ba? Di mo to si Daniel, pastor? Kila mong Daniel? Atong basahon igsuon, Daniel chapter 3. Amen. Hallelujah. Dili itong mananggiti nga Daniel, ha? Kining nasa Bible igsuon nga Daniel. Daniel chapter 3. Amen. Atong basahon igsuon. Asa ba napitan ng Daniel, pastor? Sa old ba na? Daniel chapter 3. Amen. Hallelujah. Noon sa kiingon din ha. Nindot igsuon. Makita nimo, masabtan nimo rong buntaga nga di jud pasagdan sa Ginoo. Daniel chapter 3 verse 19 to 25. So ingon din ha. No? Verse 19, busa misamot ang kasuko ni Nabucodonosor. Ngadto kang Shadrach, kang Meshach og Abednego. Kining tulo igsuon mga friend ni Daniel. No? Unya nas Daniel. Kini yang mga amigo nga si Shadrach, si Meshach og si Abednego. Unya misugo siya nga pilog kapito ang kainid sa hudno. O gisugo niya ang pipila sa iyang kusgang mga sundalo nga gapuson si Shadrach, si Meshach og si Abednego. O gitambog sila sa nagsigang hudno. In verse 21, unya gigapos sila nga nagsulob gihapon sa ilang mga biste. Sa ilang kalo o gitambog sila ngadto sa nagdilaab nga hudno. In verse 22, tungod kay gipatuman man gayud ang sugo sa hari ug nainit naman pag-ayo ang hudno, ang siga niini nakapatay sa mga tao nga nagtambog kang Meshach, kang Shadrach, kang Meshach ug kang Abednego. In verse 23, kining tulo ka tawo gitambog nga gigapos ngadto sa nagsigang hudno. Unya natingala si Haring Nabucodonosor og midali pagtindog og giingnan niya ang iyang mga magtatambag. Dili ba tulo ka tawo ang atong gigapos o gitambog sa kalayo? Gitubag nila ang hari, tinuod kana kamahalan. O giingnan sila sa hari. Apan upat ka tawo ang nakita ko nga walay gapos og naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo og wala sila maunsa. Og ang panagway sa ikaupat sama sa usa ka anghel. Kini maguntulo ka amigo ni Daniel, wala sila musimba sa gibuhat ni Haring Nabucodonosor nga estatwa. Sa ilang balaod sa lugar igsuon kung asa naghari si Nabucodonosor, nagpabuhat siya idols. O kining idols igsuon sa karatingog sa trompeta, musimba ni sila muyukbo. Apan kining tulo ka higala ni Daniel, wala gyud mobuhat ani kay nga naman nagtuo sila sa tinuod nga Dios. Og sila igsoon gisumong nga to sa hari nga kini mga tawhana wala mo simba. Og gisilutan sila igsuon nga itambog sila sa pugon. Nga diin grabe ang kainit. So praise be to God, ang Dios nagmilagro og wala sila masunog. Amen.
Ingon ana igsuon ang tao na ipagtuo sa Ginoo. Makita nato igsuon nga kinintulo kay higalan ni Daniel, dili paling-paling ilang pagtuo. Amen. Dili igsuon nga kung asang balod tuwa didto. Kung nadiri sa tuo, tuwa po didto. Kung nasa wala, tuwa didto. Ang tao, amen, nga si Mesak, si Abednego, si Sidrak, ang ilang pagtuo, tinuod yun. Ang tulo nga gitambog, nakita sa hari nga naglakaw-lakaw, taliwala sa kalayo, o nakita niya nga upat na igsuon. Giubanan sa Dios. Amen. Muna karong buntaga, ang Dios muban sa mong kinabuhi. Di ka pasagdan sa Ginoo. Amen. Tuuhi lang ang Dios. Amen. Dasigay mong kaugalingon nga ang kong gibati, ang akong kahimtang, tabangan ko sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Daniel chapter 6, o tanawan ni si Daniel igsuon mismo. Si Daniel igsuon mismo gitambog sa langob sa leon. And I believe, church, karong buntaga, ang uban ka nato na isayo sa istoryaan. Di ba? Si Daniel igsuon, gisumbong nga to sa hari. Nga naman, kay nakita sa mga tao nga kini si Daniel, maayo kaayong tao, uwa sila makita nga sayop. Pero sa usa kahiga igsuon si Daniel, may ulit silang balay. Nagampo sa Dios. So, pakman to igsuon sa balaod nila. Gisumbong sa mga taong sinahon, nga to sa hari. Oy, hari, si Daniel imong gisaligan. Nagsimba sa iyang Dios. Ingon tong mga taong sinahon, di ba hari, naghimo kag balaod? Kinsa tong mga taong dili mo simba, simuha, mo supak, itambog sa langob sa leon? O gila pag yung gipasidan ang hari, di ba hari, sa diyang ikaw naghimog balaod, di na pwede bakwion? Uwi na himong hari. Ipatawag si Daniel nga ni kanako. Ingon siya, Daniel, tinuod ba na imong gibuhat? Si Daniel, wala mo balibad. O, tinuod, mahal na hari. O, tuod man sa istorya. Atong basahon sa chapter 6, verse 13. Okay? Chapter 6 sa Daniel, sa 13. Og ilang giingnan ng hari, si Daniel nga usa sa mga binihagikan sa Huda, wala magtahod kanimo, kamahalan. Og sa imong kasuguan, kung dili nag-ampo hinuon siya sa iyang Dios, makatulo sa usa ka adlaw. Sa pagkaduog sa hari nini, nasubo siya pag-ayo og buot niyang luwason si Daniel, og naningkamot siya sa paghimo ni hangtod sa pagsalop sa adlaw. Apan ang mga kaaway ni Daniel nga nag-usa, pag-ato sa hari og gingnan nila ang hari, kamahalan. Nasayod kabaya nga ang balaod sa Media o sa Persia, wala mahimong dili mahimong usbon human kini ika pakanaog sa hari. Busa gipakuha sa hari si Daniel o gipatambog ngadto sa langob sa mga leon. Giingnan niya si Daniel. Hinaot unta nga luwason ka sa imong Dios nga imong gialagaran sa kanunay. Unya gitakupan og bato ang ganghaan sa langob sa mga leon o gisiliuhan sa singsing sa hari o sa singsing sa mga karagkuan aron walay makabakwi sa silot nga gipahimutang kang Daniel. In verse 18, unya mipauli ang hari sa palasyo og nagpuasa. Siya niadtong gabi una wala siya maglingaw-lingaw og wala siya makatulog sa tibok gabi. Sa pagkabanag-banag bidali ang hari sa pag-ato sa langob sa mga leon. Sa pagkaduol na niya misinggit siya sa tingog nga masubanon, Daniel, alagad sa buhing Dios. Nakaluwas ba kanimo ang Dios nga imong gialagaran sa tanang kahigayunan? Og mitubag si Daniel, kamahalan, hatagan untag taas nga kinabuhi. Ang akong Dios nagdala og anghel aron pagtakom sa baba sa mga leon. Busa wala ako natukba kay wala man ako'y dawtang tinguha nga nahimo diha kanimo. In 23, nalipay pag-ayo ang hari og mimando siya nga kuhaon si Daniel gikan sa langob sa mga leon. Busa og gikuha nila si Daniel nga wala gyud maunsa kay misalig man siya sa iyang Dios. Kabalo biya tayo igsuon sa nature sa leon. Amen? Nga ang kinaham sa leon, tao. So matong kita na anot po ito igsuon? Amen? Pero si Daniel, wala siya naunsa. Amen? Tungod nga naman, kauban niya ang Diyos. Nagmilagro ang Diyos, panahon nga siya na sa langob sa leon. Pastor, pwede pa man na matabo karon igsuon? Pastor, pwede pa na mahitabo sa mong kinabuhi. Nga naman, ang akong basihan, Nixon, Hebrews 13:8.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. May kausaban ang Dios. Amen? Muna karong buntaga, igsuon, dasigon ko ikaw. Ayaw, igsuon, tuguti, nga ang pagtuo nimo mamatay. Ayaw, tuguti, igsuon, nga imong pagtuo mawa. O mo nang tuuhan imong silingan. Amen. Kinsa na mga taong musulti sa imo ha. Ayaw nagsigsimba. Ayaw nasigadto dito. Ayaw na nagbuhata. Sultian ta ka igsuon. Wa yu kay maangkon nga milagro. Wa yu kay masinati. Wa yu kay ma-experience. Wa yu kay ma-share sa uban. Oy, ang Ginoo nagmilagro na ako. Di yu ka makasultian ng anuman. Kay mituo man ka sila. Amen. Hallelujah. 2 King chapter 7. Di lang kini sila igsuon. 2 King chapter 7. Kinsa nakabasa igsuon ng istorya. Naiupat ka tao igsuon nga sanglahon. Amen. Ang lang sakit leprosy igsuon sila gipalayas. Gipahawa sila silang lungsod. Hawa mo din eh. Kay silang panahon igsuon kung nakay sakit nga leprosy. Di ka dawat igsuon silang dili ka accept sa ilang sa imong community igsuon. Palayason ka. Pahawaon ka. Pero ning upat igsuon. Amen. Samtang na sila gawa silang lungsod, nag-istoryahan na eh. Magsi matagling ko din eh. Manulot ta dito eh. Kung mamatay man ta dito, bahala na. Mamatay man gihapon ta. Pero sa gibuhat nila igsuon, misulod sila. Ug kabalo ba kay sa istorya? Ang Dios nagtabang, ang Dios nagmilagro, ang Dios miuban sila ha, ug wala sila maunsa. Atong basahon 2 King chapter 7. Amen. 2 King chapter 7. Okay. Nindot igsuon kining istorya ha. Ingon din ha, may upat ka tawo nga sanlahon dito sa ganghaan sa syudad. Sila nag-ingnanay. Nganong magsigi man kitag lingkod dinhi hangtod nga mga matay kita. Kung musulod kita sa syudad, mga matay kita dito sa kagutom ug kun manglingkod kita dinhi, mga matay usab kita. Busa mangadto kita sa kampo sa taga Syria. Kung dili kita nila unsaon maayo apan kung patyon kita nila, bahala na. Total mga matay man gihapon kita. Busa sa pagkakilom-kilom, nangadto sila sa kampo sa taga Syria. Apan sa pag-abot nila sa kampo, wala na itaw dito, kay gipabati man sa Ginoo ang kasandaluhan sa Syria ug tingog sa mga karwahe ug mga kabayo ingon man sa kagahom sa dakong pundok sa kasandaluhan. Busa nagtuo sila nga gisuhulan sa hari sa Israel ang hari sa mga Hitihanon ug ang hari sa Ehiptohanon sa pagsulong kanila. Busa sa pagkakilom-kilom na nanagan sila o gipamiyaan nila ang ilang mga tulda, mga kabayo, mga asno o ilang kampo nga wala gid maunsa. Sa pag-abot nining mga sanglahon sa kampo, nanulod sila sa usa ka tulda, nangaon sila og nanginom og gidala nila ang mga plata ug bulawan og mga bisti og nanglakaw sila og gipanaguan nila kini og namalik sila og misulod sa laing tulda og gipanguhan nila ang mga butang ug ilaw sab kining gitaguan. Naunsa sila? Wala sila maunsa. Ang Dios nagmilagro. Sa dihang miadto sila, ang Dios naguna na. Ang Dios imen naghimo og katingalahan nga kini mga sundalong Syrianhon, amen, makabati sila igsuon og mga tunob nga kadaghan og sila nangahadlok. Ang upat igsuon nagtuo nga ang Dios mamuhat. Karong buntaga nagtuo ba ka nga naibuhaton ang Dios sa imong kinabuhi? Amen. Nagtuo ba ka? Hallelujah. Tuhi igsuon. Amen. Kung ikaw mo tuo buhaton na sa Dios ug mahitabo gyud sa imong kinabuhi. Amen. Katapusan nga bersikulo nga atong basahon. 1 King chapter 17. Okay? About sa imong panghinanglanon. Kisa na panghinanglanon igsuon. Amen. Kisa na panghinanglanon kung buntaga. Kisa nagtuo kaya na ihatag sa Dios. Amen. Unya gingnan siya sa Ginoo. Lakaw ngadto sa Sarifat nga sakop sa Sidon og puyo didto. Suguon ko ang usa ka byuda sa pagpakaon kanimo. Busa miadto siya sa Sarifat og sa pag-abot niya
sa ganghaan sa syudad nakita niyang usa ka byuda nga nangahoy. Gitawag niya ang byuda og giingnan, palihog dadi ako jutay tubig aron makainom ako. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babae og giingnan. Hatagi usab ako gamayng pan. Mingon ang byuda, saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina og jutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako og sakong anak aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Og mingon kaniya si Elias, ayaw ka bala ka. Buhata ang gingon mo apan himoy una ako gagmayng torta og dadangani kanako. Og pakahuman paghimo usab og alang kanimo og sa imong anak. Kay nagingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong halana hangtod nga paulanon na sa Ginoo. In verse 15, milakaw ang byuda og gihimo niya ang gingon ni Elias og wala sila kabsig pagkaon sulod sa daghang mga adlaw. In verse 16, wala mahurot ang harina o ang lana sumala sa gisulti sa Ginoo pinaagi kang Elias. Imposible. Imposible kaayo. Pero sa Dios, why imposible? Amen. Sa ato ang tawhanon nga pagsabot, imposible may tabo. O sa kakumkum nga harina, gamay lamang nga mantika. Imposible kaayo igsuon. Pero osbuna ko, why imposible sa atong buhi nga Dios. Atong palakpakan ang Ginoo. Nagunahuna kakarong buntaga, imposible namang yun nga mahitabo ni sa kuwa ayaw. Why lisod alang sa Ginoo. Amen. Why lisod alang sa yaha. Kaya niya buhaton. Ang imo lang buntaga tuhi. Nga ang Dios nga imong gilagaran, nga sa Jesus nga imong gituuhan, sa Jesus nga imong gidawat sa imong kinabi kasing-kasing buhi ug andam mumilagro sa imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Ang Dios makaingon ko igsoon imposible nga kining babayhana kining byuda. Dili mahurot ang lana, dili mahurot ang harina ug lana. Pero akong ginahuna igsoon, ang Dios nga nasa langit, ang Dios nga nagbugna sa tanan. Way lisod alang sa iya. Unsa mang klaseng sakit, unsa mang klaseng problema, unsa mang klase igsoong obstacle nga naa sa mong kinabuhi, circumstansya. Ayaw kalimot na ay Dios, na ay Jesus, nga atong kasandigan sa matag-usa nato. Sa katapusan, kumusta ang imong pagtuo karon? Kumusta ang imong pagtuo? Ikaw ug ang Dios ang nasayod ani igsoon. Amen. Buhi pa ba imong pagtuo? Or patay na? Apan tungod aning mensahe ang imong pagtuong patay, mabuhi pagbalik. Usbon ko, walk by faith, not by sight. Atong palakpakan sa Jesus. Amen. Magadukot tas tong ulo, mag-aampo ta.